RMN Report. Kila uman, gamurag sa nga na sa 27.6 milyones ka mga tinunan sa mga nagadayang pampublikong tungaan din sa Pilipinas karong adlaw at tulosab sa opisyal nga pagbukas sa ting klase alang sa school year 2025-2026. Sa kahimtang din sa Lagban sa Sugbo nangandam na karon ang mga nagaling-laing ahensya sa gobyerno alang usab sa pagpatunahay sa kahapsay ug luwas nga pagbalik sa mga bata sa ilang mga eskwelahan. Mo pagkatapos ang Cebu City Transportation Office kon CCTO ug katunga sa ilang usab nga mga sakop ngadto usab sa mga pampubliko nga mga tungaan din sa syudad sa Sugbo ilabi na gyud kadto mga tungaan nga naadapin sa mga dagkong karsada nga agian sa mga dagko ug kusog nga mga sakyanan. Mato ni Attorney Kent Hungoy kinsa mao'y assistant head karon sa CCTO, ana sa 50% sa ilang 564 ka mga traffic enforcers ang ipamutang duol gyud sa mga tungaan. Din sa nasayran ang Dakbayan sa Sugbo moabot sa 107 ka mga pampubliko nga mga tungaan ang ana dinhi din ang mayorya niini ana may butang sa mga bukirang barangay dinhi sa syudad. Bantayan niya sa mga sakop sa CCTO ug kapulisan ang mga tungaan sama na lang sa Abiliana National School, City Central School, Vicente Rama Elementary and National High School, Cebu Technological University kon CTU, Talamban, Pariulus Elementary and National High School. Lakip usab unya ang mga tungaan sa Barangay Banilad, Barangay Labangon, Punta Princesa ug Barangay Mambaling. Gidugang usab ni Hungoy nga mga barangay tanod sa mga barangay duol usab sa mga tungaan. Ipasalig kini nga motabang kanila sa pagpatunhay sa kaluwasan ug kahapsay dining tingbalik sa klase. Report gikan sa Cebu City Hall. Kini sa Idol Clinton Taco sa 93.9 IFM. Di kapugan sa magatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.